So, this is my first day nga wala na gyud ko sa Jansan. And ang rason man pud good kung anong nihawa na pud gyud ko diha sa Jansan tungod kay So, hi everyone, or every bukan, mga pink, ug bukan. So, kung adlaw namin dito sa St. Elizabeth, kay magpa-swab test na gyud ko. And nakulbaan ko, kay basig ma-positive. And actually, nag-swab test karon for travel authority para ma-authorize na maka-travel. And grabe, barato kaayo, 7,000. Pero bitaw, mahal gyud siya. And wala lang, no choice na may uban nga mas maka-less ka, but makuha siya mga 2 to 3 days pa. Unlike diri ang 1 to 2 hours lang na daw dayon ang result. So, no choice, diri agyud. And urgent man po siya kay ugma na ako ang flight. Mahal gyud kay 7,000. And giingon din ako kay kung kinsa man dira ang plano nga magbiyahe, ana gyud siya, di siya lalim, diba? So, daghan kay requirements aside from swab test, daghan kay kag-adtuan. So, ayun. By the way, I am with Devon. Hi, Bon. I think this is our last time nga magkauban mi. Kay umalagi mo lupad na ko. And Devon is my videographer. Ayan. Videographer ha, ma-issue ba kayo mo? Saka na magkalat. Ato ang skandal. Skandal. Ito nga mong picture. Di ba ginapakalat ninyo na something? Ano ba tayo something? Sobra ba? Uy. So, ayan, I got my receipt and now mag-proceed namin sa tent A daw to. Basta dito nga tent and then puutan, nakugog mo. Try lang, kita na namang tent A. So, musulod niya sa tent B. Grabe, nakalunga yun ko. Wah, okay kayo no? As in lalong kayong gikubot kanong murag maabot kita kong tinaid. Sa din sa force day ko no? Sulod. Ay, force day, hindi na ni ilong. 2 hours later. So, this is my first day nga wala na gyud ko sa Jansan. And ang rason man pud good kung anong nihawa na pud gyud ko diha sa Jansan tungod kay mas presko pa akong panga kaysa sa mga panga sa tuna dito. Wow. So, karon naa na gyud ko dinhi sa tagnaan ninyo sa Cebu. Yes, the Queen City of the South, Cebu. O tungod kay permi mangyud ko ninyo maalaan nga taga Cebu kana bitong bisag na ako sa Jansan unya na ako'y mamit unya kanang matingala gyud ba nga oy nganong naa man ka dinhi sa Jansan nako kay diri mangyud ko gaste diri amang gyud ko unya mayon din nga ay abi namog taga Cebu ka and dili lang pud ingon nga taga Jansan kana bitong makailan ako nga tao unya mag-chat me unya moingon gyud nga hala abi gyud ako Randolph nga taga Cebu gyud ka so karon nga naa namang gyud ko dinhi taga Cebu na gyud ko.
Char. So, gifeel yun nga taga diri na. O gahapon, nag-post ko sa Facebook og salamat sa unom katuig Jensen. Unya, kasagaran gyud sa mga pangutahan na didto kay asa naman gyud ka. And maugay, tunaan ako diri. Unya, napoy mga ubang pangutahan na dito nga diha na gyud ka mo stay for good. Wa na gyud kay plano mo balik dinhi. Og 6 years raman di ka sa Jensen. Taga-asa man gyud ka. Og before nato natubagon, i-tour sa tamo sa ako ang mansion nga kung asa ko karon nagpuyo. So, munaog na ta. Kay naata diri sa ika 200 nga floor. Nya dili elevator ang gamiton kung munaog dinhi. Helicopter. Anak siya kataas. So, sa paydugayan, ali na. Kinaghulat ng pilot. Char. So, umubaba na ta. So, ayan. Mauni akong CR. Char lang. CR. So, mauni ang ako ang gistayan. This is the living room, the dining area, tapos ayan, the mini kitchen na iduha ka induction. So, pwede ra gid magluto-luto. And plano na ko din nga magluto og mga Indonesian nga mga pagkaon. One of these days, i-share na ko na sa inyo ha. So, abangan. Tapos, naabot ay CR dinhi sa ubos. Tapos ayan, ref, TV. And karon mo proceed ta sa taas. So, mauni ang hagdanan padulong sa taas. Unya, kung naan gyud ko'y bana, ako agyong ihulog diri sa hagdanan, diba? Wow! Ayan, natay tulo ka kwarto. And then, apoy CR diri sa taas. And this is my room. Ayan, the bed. Tapos, the window. Para akong mga silingan. Sure. Before ko magpadayon sa pagtubag sa inyong mga pangutana, gusto lang ako magpasalamat sa Lashaville Hotel and Resort sa pagpastay sa ko adinhia, diba? So dili pa gyud ni mao mismo ang ako ang puy-an gyud. So gisponsoran ako nila to stay here and wala pa ko kabalo kung kutob kanos ara pug ko dinhia, diba? Og of course kay Mang Arnel store ba nga mao gyud gaatiman pud nako every time nga naa gyud ko dinhia sa Cebu since 2018 pa gyud ni. And ayun, kung mo visit mo Cebu, especially dinhi sa Lapu-Lapu gyud mismo, pwede ra gyud mo book dinhi sa Lashaville Hotel and Resort kay kung makita ninyo, di ba? Nindot gyud kaayo and maka-relax gyud mo. So, mao to padayon ta sa mga pangutana ganiha ug atong pangtubagon ug magchismis gyud taron. Chismis. Ang ako ang pagbalhin gyud diri sa Cebu is makonsider gyud siya as pinakalit but dugay na pud gyud ko gaplan nga kana bitang dinhi gyud ko magpuyo sa Cebu. Kay amot lang lahi ra gyud kana bitang every time mo ani ko dinhi kanang ma-happy gyud ko like ganahan kay ko sa lugar kanang feeling ko kompleto gyud kaitanan dinhi and ambot gyud di gina ko ma-explain unsa kanindot ang Cebu kanang ana bitaw kana bitang murag naa gyud dinhi ang akong kasing-kasing. Wow. So, ang akong atay na sa Jensen. Wow. And karon nga naa nagyud ko dinhi happy gyud kay ko. So, mao to ang ubang pangutana is mo stay na bagyud ka diha for good. Di na bagyod ka mo balik sa Jensen. So, mao to, I think diri na gyud ko for good but depende pod kay basi di mag-change pod akong mind or something, di ba ginato matagnaan ang mga panghitabo ug ang panahon, di ba? So depende ra kay basi daghan po kay manguyab dinhi mao kay nihawa na ko Jensen kay grabe kay kadaghan didto nya samutan pag yun dinhi mo balik po jud kog Jensen. Wow. Napay ubang pangutana nga karon ra nila nabalaan nga unom ra di ko katuig sa Jensen. So pangutana sila kung taga-asa man gyud di daw ko. So ang ako ang hometown gyud kung naglibog mo kung taga-asa ba gyud. So sa Balot Island, Sarangani, Davao Occidental. So dira gyud ko nagdako anang islaha sa Balot. So nakabalhin ra gyud kog Jensen katong nag-college na gyud. And I think unom katuig dili murag 5 ra gyud katuig ang isa katuig nag-Manila man ko ato. 1 year ko sa Manila tama di ay. And mao ito pag viral sa atong dagway nga sa gyung hamisa.
O itong nakabalik po og Jansan. And now, naa na gyud sa Cebu. Mura gyud anig NPA, no permanent address. Wow. Basi ang sunod na po ani, maabot na tag Mars or Jupiter. Wow. So, mao to, dagan kay kog ma-miss sa Jansan. Of course, ang mga lamian gyud kay pagkaon po didto nga mga seafoods. Diba? Tuna capital of the Philippines, ba gyud kaayo. So, grabe gyud ka mga presko sa mga tuna dito, ug uban pang mga seafoods. And of course, ang ako ang family nga naa gyud dito karon, kung ma-okay po diri mamalhin na gyud pod ta diri tanan. Wow. Kay naara man pud gyud dinhi ang akong lola. Bitong mama sa akong papa, kay ang kaliwat pud gyud sa akong papa is taga diri ara pud gyud mismo sa Lapu-Lapu sa Cebu. Daghan na pud kay kog relatives pud gyud dinhi And then ang side sa akong lolo kay taga Bohol. So taga Visayas gid ang kaliwat, diba? Pero nagdako sa Mindanao. Ko apong mga friends nga ma-miss gyud na kog maayo, ilabi na sila Devon, Katrina, Winston, Kent, Wellin, Dave, sila Hara, basta ka ng mga team perfect nga sila ra gyud permi na kong kauban didto nga sa tanang ganap sa Jansan sila gyud nang naa-permi sa ako ang kiliran nga matawag ra gyud nako dayon. And karon wala na, ako na lang gyud usa, diba? So I think ana gyud ang life, dili gyud ingon nga kanang sa tanang panahon pareha gyud ang tao nga imong makauban. I mean, the same people gyud ang imong permi nga makauban. So dili gyud, I think lahi gyud na. Kay of course, tanan man gyud ta matag usa nato na gyud pud tay kanang mga ganap bitaw, and I think okay ra man nga kanang bisan layo man ta sa usag-usa. Ang importante is naara gud gihapon gyud ang communication, and okay ra gyud gihapon ta. Wow, asan pa naabot kalawom na ba? So, mao to. For sure, may ngawon gyud ko ninyo. I hope nga ma-okay ko dinhi sa Cebu. So, kiunsa day ko dinhi. So, ayan, abang-abang lang sa mga next update, next vlog. Wa pag yung kabalo sa mga next na ang mga pangbuhaton dinhi. So, siguro ang mga kausaban lang gyud is mas maging active na gyud kaita sa mga content, diba? So, padayon gyud sa tanang kabuang o kagwapa. Diba? So, ayun, sa mga taga Cebu, silingan na gyud ninyo tanan. Daghang salamat for watching, and I hope nga natubag na gyud nako ang inyong mga pangutana sa ako ang pag-post nga kung asa ni hawa na gyud kog Jansan. And maura to tanan, again, this is Randolph Vibes. Ka-perfect ba? Kahamis ba gihapon? And see you sa next nga video.